Sa gipaabot nga pag-file na sabog impeachment complaint batok kang Vice President Sara Duterte, sumala sa bise nga gihimo na lang kining fundraising sa mga miyembro sa House of Representatives. Samtang wala na mihatag og reaksyon ang bise sa gi-file nga impeachment complaint batok kang Pangulong Bongbong Marcos apan adunay reaksyon niini si Congressman Paulo Duterte. Ani ang report ni Argel Relator. Magiging katulad lang din yan nung nakaraan na ginagawang fundraising ng mga members of the House of Representatives yung pagpirma nila sa impeachment. It's all about the money. Kini ang pahayag ni Vice President Sara Duterte sa gipaabot nga duna na say mag-file og impeachment complaint batok kaniya human sa 1-year bar rule karong Pebrero. Una nang giingon sa bise nga posibleng gamiton ang 2026 national budget alang sa subling pagpasaka og impeachment complaints batok kaniya. Hulyo sa miaging tuig, dihang gideklara sa Korte Suprema nga unconstitutional ang ikaupat nga impeachment complaints batok kaniya. Ginakuhaan pa og reaksyon ang Kongreso kalabot ni ini. Samtang adlong Lunes, dihang gisumite ni Attorney Andre De Jesus sa House of Representatives ang labing unang impeachment complaint batok kang Presidente Bongbong Marcos. Ground sa maong impeachment complaint mao ang graft and corruption, culpable violation of the Constitution o betrayal of public trust tungod sa pagsurrender kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte ngadto sa International Criminal Court nga walay due process. Sa pahayag, giila sa Malacañang ang pag-file og complaints isip kabahin sa demokratikong proseso ubos sa konstitusyon. Si Vice President Sara Duterte wala na mihatag og reaksyon labot ni ini. Paabuton lang matud pa ang mga mosunod nga adlaw. Sa kabahin sa igsuon ni ini nga si Congressman Paulo Duterte, tama na matud pa ang pagpangilad. Samtang ang publiko nalumos na matud pa sa giingong half-baked impeachment case. Ang tinuod nga mga eskandalo kadtong mga nalambigit sa gahom, salapi ug ang kadugo, nagpabiling dili madutlan. Ang paghimo og saba pinaagi sa impeachment drama, paagi daw aron ibalhin ang atensyon gikan sa dagkong kwarta nga korupsyon ug protektahan ang ilang mga kaalyado. Ako si Argel Relator. 1 Mindanao.